Hello, Kidlawan! Hello guys! I'm na ako diri karon sa Kidlawan with my beshi! Hi! Ikaw naman po doon. Ikapila naman na nimong appear sa akong vlog. Bye! Ano dito ka nagbahin sa income na ko? 60%. Main star. Halos tanan akong vlog na ako. So karon guys, namin sa Kidlawan kaya among bisitahon na mo ang friend. Si Jonathan. Jonathan, paabot lang ha kay kaming na mga Power Rangers. Andyan lang, sinulang mo doon. Nakabalik na din mi sa Kidlawan no last na mong ani diri is kasal to ni Jonathan ug ni Adonis. So init kay siya diri ay kumusta man atong foundation diha? Nalanay na. Nalanay na. Johnson & Johnson. Kaloy akong agtang sa Jutanawa oh. Noon sa na agtangan na. Kay balik, nalilaki sa gito yung airport. Ay, magkakaba oy. Welcome to Azucarera. Yan, ayun pa ta. Adol na. Adol na daw mi guys. Diyan na to. Wala kami. Kaya doon, nandupad na akong friend. Si broken hearted na siya. Eyeliner ba ako? Eyeliner. Diba? Required din mag-eyeliner sa Kidlawan. Pangay ko. Eyeliner. Hello, Jonathan! Hi, Jonathan! Ano, oy, nakabot na dyan sa inyong lugar. Hi, Adonis! Ay, Moni! Ano, Moni ang doggy? Katong gina-story ni mo. Yeah. Mamaak na. Mamatid lang. Okay guys, naanami diri sa panimalay ni Adonis o ni Jonah. As in, nindot kay diri ay kaya nang relax kaayo. Di ba? Naabot na dyan. Alis sa diri. Uy, Sabi ko lang, wait tao, di pag-abot na. ano siya si Jonathan? Naanamin siya, nag-appear naman siya sa akong vlog. Actually, sige na magbalik-balik sa akong vlog ay, yun na lang kaya niyo. Okay. Wala pa, hindi pa may ka-work pa. Pinalipay ka nga naami diri. Malipay na lang. Ano na lang? Sa ako, nalipay ka pero sa iya wala. Siyempre, January, malayo siya kung orange sa doon. Uy, Gwen, nagduwa pa na siya, Junatot, kaya anak daw siya, kanang, kuan daw, busy daw siya, kana siya, yung mga tutorial sa panahon. Sige, naman ako siya nga, sige, kung ako ra dito, mamaad to, mudayon man jud ko, ako rin makauyab, so ikaw nga, wala ni dayon, ang pinalayo. Ako, cancel na lang ako klase kay makauya man di ang tirada na. Sa mga na Junatot, tabangi jud niha nga makauyab Dapat ni din. worth it yun. Ang mga laki diri ninarbaho. Oy, syempre. Ay, Sabado na trabaho. Wala yung trabaho Sabado, gituyo, ginamo nga Sabado. Dapat ugma mo, Domingo. Ah, sige, dali may matulog. Aras ganda. Ako dili si Sir Adonis. Hello, sir. Ang para ni po, Jonathan. Si Jonathan din ang kuan pinakagwapa kay. I-interview na mo to yung mga igsuon. Anak mingan. Hala ka layo to sa balin na Jonathan ug nila Adonis no. So pag pamisita ni Adonis sa una, layo kaayo. Hala ikaw din ang pinakagwapa diri Jonathan. Sige lang, good. Layo kay NGBAN ha nya. Kuan. Duol na mo, good. Ito rin mo oh. Nay ka na shirt yung tanan diri. Ay, shortcut na baklay, anak, no? Ah, pero, Bakla yun? Sige.
siya kadupag. Oh! Hala ka gwapa jud. Mangita pa diri oy naman din ni. No. Baklag ko alas 10 sa gabi. Hindi na short ka padro sa bunga ba? Test na ko. Gikan diri pa dong solo. Grabe kalayo na jud Ay, ani. di, wala kay pagkasigikan nila ba Santa Cruz. Puyo na lang jud ang mga taga Bato Santa Cruz. So puyo. Kanya Jo, kumusta man ang buhay nga kuan ninyo na? Ilang. Mura magyapo. Pag uyab. Dugay biya kay mo nagkauyab ni Adonis, di ba? Pero si Adonis o busy. Ay, ay lagi kay kay nalay kay tigluto. Oo, kanang plain housewife ra jud ko. Hol. Photocopy jud ako ni si Adonis. Ay, mangita dyan may Adonis sa kanang kuan ni Atimado kayo ang asawa. Sana all Mas okay Jonathan. mo siya muluto kay. Mo way lami. Dali na daw mahulot ang asin. Ay, sorry! Kung ila Jocelyn Bay kay wala asin. Kinsa to ang kanang kuan ay wala asin. Ila Jocelyn Bay. Bino na mo punit. Sa man ka nang lutuan nimo siya. Siyempre, kanang lutuan ako siya. Kasi iluto nimo. Akong nailanit. Lalo di kay kasuko. Pero nakabantay ka sa puno ng lagom lagi. Wala lagi kay blooming lagi. Naka-eyeliner lagi ka nanukad. Goni. Jansen and Jansen. Jansen. Bako na Dapat lang. na nagkuandoy, kabunggay. Nakakupal. Isa lang. Di ba nagkuan sila kung pila ka kamunggay. Daron nay kamunggay dali oh. Hoy! Anong bating? Okay, mag-tour mi sa ilang palibot no kay daghan kay sila mga kuan, mga Plants. plants and zombies. Yung mga naa diri ang kamunggay. Ubanan ko ni kuan ni Madam. Init pa ni. Pujisan. Oh, dara ilang kamunggay. Dapat yung mga flowers. Kasi kuha na scientific name. Kuan, kalamunggayins, kawatin, silingan. Gagmay dahonins. Gagmay dahon. Napon mi diri sa Florendo nga sagingan. Loren. Uy, dagan sila mga tanom diri. Nasa yung mga okra oh. It's Na mga ochre. Ochre. Hindi ba siya Hala, na si Johnny! Junior! Una mo ka diri. Bago na ka. Kunat. Sabod! Kada bitong pinahapa ganin sa pangalan na to. Conchinilio. Conchinilio. Naka-cute, oy. Cute. Pa. Busog ka, biik. Kapag sa mga doggy ni Jonah, pak. Hala, so siya lang tig atop ay kikuan color roof. O sige, nakaon niya. Tahop? Didi. Seeds. Feeds. Starter. Pamaura sa imo ha kay feeds. Wala feeds ko pagka. Pinibiya ko. Nagtahok ko kay mahal kay kids. Yung kikag mga tanong dyan na to tayo. Dalo na to Uy, sa dagan kay kag eskwelahan. tanong June, na ulod. Nakuloy ni mo. So, unsa man ka? Ay, ang flower. Ay, flowers now ni sila. Ay, nakakadiri butch, alugbati. Ay, napay pet shy. Ano, gulayan sa paaralan? Nabayan na lagi din, no? Gulayan sa tahanan man na. Gulayan sa tahanan, o, di ba? Dudot kayo siya butangan dari batong Jo. Ay, among gipanggol. Naon pa na siya. Kung makasuggest ka, sige pagtanong diha. So, in fairness, Jun na to, dili siya igang diri. Uy, buwan kayo yung balay. Ganahan ko ginani ba? Kanang upside. Di lang na ako ganin mo ani sa balay. Sabi to, ganan po ko sa balay nila, Jun na to. Dili na ako mapuyo ha, di na ako mauli. Uy, dili ta mo uli hanto dito makakuan, makakita tong mga barakong ni. Yes, dili mi manguli kung di mi makakita atong mga... Ingon sila kada hapon daw mo anhi itong mga ay makita ng mga barakong mag-basketball. So among giplano mag-tent nila overnight. Yes. Wala uli ay, di mi manguli kung way love life nga madala. Ano lang? Ano lang, simple. Simple lang. Pa, forever. Tapos, wala forever. Make siya giyog. Lamig ka, nung doon na pagkasalikuan. Kakiat. Mag-tour miss ako nga asyenda, so kauban ako karon ang caretaker, no? Sama niya ako
ako ang hasyenda diri. Nag-alagaan. Siyenda dali na puno og tagbot. Napuno og tae sa kanding. Pupunod ka isa ka ng baka. Isa ako sa focus eh. Arty, uy, dira biya kagikan na. Bangga diri, ganahan ko diri. Sukot ko ay ang cover friend. Pinaglalaban natin. Nahagi raman yun, unsa man ka. Ka na mag-iunsa din. Happy birthday, Jonathon and Adonis. Diri na may tapat. Thank you kay Jonathon and Adonis sa inyong pala. Dugay-dugay na po ko katila og kuan ay kanang Bisaya nga manok. Puro mo Arabo. Kuan ako Puro Chinese. Arabong manok yung ulat nila. Kuloy na din. Sige na mga unatan. Okay guys, manguli na no. Ulan man good ba? So wala mi naka-explore diri sa Kiblawan. Puhon da mamalik dumi diri. Thank you so much Adonis and Jonathan sa pag-welcome sa mga diri sa Kiblawan. Puhon kay kuan kanang mo dako na ni balik mi diri. Ihawon na mo. Dili ka tong kani kani. Hey, thank you kay Jonathan Adonis. Welcome! Ikaw sa di ka mo uli. Hi, Besh! Kumusta man ang experience so far, Deri? Dito no, naka-relax dito, naka-cheka-cheka to sa tong friend na si Jonah. Nakaliba. Ay, sabak kay magbulabog tana. Kasi gusto ko mabalik Deri, nga ma-explore dyan na ako ang Kiblawan. Ako lang di ay ko, ikaw mampud. Dili magbuot si Jonah, mamalik dyan ka. Yes, nakoy susi. So, pauli namin no, medyo struggle sa dalan, kinagulan man. Pero laban lang. Importante, gwapa kayo mo si Elsa, oh. Elsa Droga. Thank you, Alap. Hello guys! Nami diri karon sa Cheat Time Padada. Fresh paminong dito sa Kiblawan. And of course, kailangan na mag-snack para ma-energize ni Balon. Kauban ako akong Beshi of course. Beshi Bujoy. Doon kayo din ang ambience dito nila ay kaya ng nice kayong structure o kung makita ninyo. Lalo na dito sa Padada sa poblasyon. Barato na po kayo ng mga pagkaon and at the same time delicious like this. And like this also, snaps sa me. And i-end up na pa ang vlog by saying thank you for watching. Salamat kayo sa mga solid watchers na po. And of course, akong friend po niya, sige na nagbalik-balik nag-appear sa ang vlog. Magpasalamat po siya, go. Salamat sa inyo pag ano, utang buod. Subscribe na niyo ako ang mega. 300 na yung subscribers. So, 299 na down me account. 200. Tunta. Subscribe mo ha. Please, utang buod. Pinuwi po. Tuloy mo rin yung sideline. Uy, basig buto na sila po. Tinuod ba yung gamay na? Thank you kayo ha. And once again, thank you kay Jonathon and Adonis sa Kiblawan. No? Na, as in, nag-enjoy ko. Ikaw nag-enjoy ka dito. Oo, sobra. Nakikilang lang man. Pero sa tingin mo, naglaki. Lalaki ba ka sa una? Sa'yo. Thank you so much. Bye! Focus na.